Naa ko'y challenge, no, para sa inyo mga Romano Katoliko. Kay sige man gid angkon nga kamo ang tinukod ni Kristo. Bisag wala sakto nga ebidensya. Angkon-angkon naman ninyo kung may mabasa. Pero kung inyo ning matubag ang akong challenge diha ninyo, mao ni final nga kamo gyud ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Mao ni akong challenge ninyo. Asa mabasa diha sa Biblia nga miingon si Apostol Pablo nga nagbantay sa Domingo nga mga Romano Katoliko maoy gipiyalan sa mensahe sa Dios? Asa mabasa diha sa Biblia? Kay klarong pagkasulti, ang gipiyalan sa mensahe sa Dios mao gyud kana siya ang tinuod nga gitukod ni Kristo, mga kaigsuonan. Ang nagbantay sa Domingo ba o ang nagbantay sa adlaw ipapahulay Sabado? Kung ang nagbantay sa adlaw Domingo maoy gipiyalan sa mensahe sa Dios, itudlo ninyo asa nga teksto diha sa Biblia. Ang mga Katoliko ani angkon tungod kay na may ebidensya. Ang pag-angkon namo nga ang Simbahang Katolika gitukod ni Kristo nga iglesia tungod kay dili man na malilong ang mga kamatuoran nga nalatid sa gitawag og kasaysayan. And remember, sa Balaang Kasulatan pod, ang atong Ginoong si Kristo dili lang kay siya religious figure, kung dili usab pod siya ka historical figure. And syempre, sa history, kay historical figure man siya, nasulat gyud ang iyahang nga kinabuhi, ang iyahang gibuhat sa secular nga mga libro, particularly kining mga libro sa gitawag og kasaysayan. So mao na nga musugot ka og sa dili o musugot og sa dili, ang Simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong si Kristo bisag pag di mo dawat. Ika third point, ingon pa niya na si challenge nga ingon pa niya nga mahimo datong tinuod tungod akong matubag nato ang iyahang pangutana kung naa ba daw sa Biblia nga ang nagbantay sa adlawng Domingo mao kana ang mga pinili sa Dios. Ang atong tubag, yes, naa tay gitawag og mabasa. Kay sa Old Testament, kung ato ang tan-awon ang mga pinili sa Dios katong Israel, ang ilang religion Judaism, dili Seventh-day Adventista, ang ilang religion na Judaism, ang ilang adlaw igsisimba mao man ang adlaw ikapito or natunong sa ato ang kalendaryo nga Sabado. Karon, pag abot sa Bagong Testamento, naa ba tay mabasa sa Biblia nga sila San Pablo pinili sa Dios? Yes, Efeso kapitulo 1 bersikulo 5 hantod sa gitawag og 11. Unya Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, sila ang gikuan, gihugasan sa dugo sa ato ang Ginoong Kristo. Unya naa pod sila adlaw sa pagsimba. Ang ilang adlaw sa pagsimba, Buhat kapitulo 20 bersikulo 7, unang adlaw sa semana or kining Domingo sa ato ang kalendaryo. Man niingon si San Juan, Revelation chapter 1 verse 10, sa adlaw sa Ginoo, napuno sa Espiritu Santo, ug iyang gisimba ang Dios. So mao na nga ang katawhan sa Dios sa Bagong Testamento pinaagi sa atong Ginoong Kristo, ang ilang adlaw igsisimba Domingo, dili Sabado. Ngano man kay kanang Sabado para man na sa mga Hudyo nya wala biya na wala sa mga Katolikong Kristiyano ng Sabado, gani na magatay sa Sabado. Di ba? Pero ang point din ha, mga sir ug mga ma'am, katong official day of worship sa mga Kristiyano, dili sa mga Hudyo ha, adlawng Domingo, dili adlawng Sabado or adlaw ipapahulay para sa gitawag og mga Hudyo. So kamo, ikaw sa Seventh-day Adventist, dili man ka piniyalan sa Dios kay kanang inyong pundo, kanang sekta nga imong gipasakupan, Amerikano may gatukod ana. Dili man agikan kang Ginoong Kristo man bisag pagkapila mo moangkon nga kami tinuod nagpabilin ng inyong pundok bot-bot. Ngano ma'am, sa hinungdan nga kanang inyong pundok product na made by the Americans. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.